nagdalang pusil. Lami Jati. Ay, kung nga ba? Kardo. Sawa naman yun. Ang doon ako dyan ang kada mo. Ngombang na. Yung kamaro. Chosines. Ay, garding may. Garding, anak ng putik. Tayo sa picture. Bulok na dati. Yan na. Ayaw mali ko wala no. Kailan? Josines. Iklip imong dire ba? Iklip dire. Imong dire. Karon guys, nanong dito ron guys. Pagtik. Guys, dili daw may magsamok nga nami dalang tubig. Kaya gani mo tirada. Basta gyud. Mamaki ra ni Baki yapon. Manulo ba? Baki mo. Isang pa. Basta kutob sa magyan ko nga mga langgam nga bird, mga kabog. Patal gyud sa mga gyud. Kamera. Wow. Baga ni lang. Sakay na me. Diyan nila drive daw. Sige nal. Badak kan. Kumba bitaw ta si pagbuna. Kaya na ko? Murag. Muna ka jogging na kog mga tulo ka tuyok sa uban. Ayun na. Oh, wala ta. Hindi mo maawa sa mo ah. Layo kay mong ibaktasan ba? Ginawa sa part. Ginawa pa kana pa sa kapoy. Hadlok sa pulihan ba sa kay Dando. Traffic single. May pag nag-basketball ani ba? Tawa pa nila. Pugson man na to yan no. Dulay do ni na ako to. Dali kay sakay gyud. Wala ikapoy ay. Ay istorya ko ikapoy. Ay istorya mo ikapoy. Wala may singot. May kay singot. May singot eh. Dura atong driver oh. Ayo. Sa ayaw. Part of the game na. Part of the game. Still. Ano lang yun? Na ako'y sugo. Bato. Ano? Kaiko. What's up, yo? What's up? Oh. Ito ta? Ikaw? Poko na pinato ng mga kasag. Dalan mangga po na. Mga tao rin. Ododos ay munggos.
Tahu, bisa misal ka na ba? Misal ka dire. Ya, David. Nanon tayo nakuha guys. Milo, bito asan na to pa daw. Igo siguro to ba? Idlas gid ana. Nagkahoy ra to. Puro tamaan dito siya, bay. Naigo dyan, ha? Magandaan dito sa kahoy. Guys, mura medyo hangak na guys. Ispati ko lay. Hangak na guys. Oh. Lay, siya pag-ispat lay. I-reserve na lay ang ispat. Uy, narabi guys yun. What's up? Oh, di na. Yatis ka. Klaro na. Ngit-ngit kayo. Hindi maklaro ang dalan ba? Hindi na maklaro ba? Guys, klaro kayo ang kanya sa ubos. Kaya mo na nang DCS guys. Kaya mga lights kaya. Mo na ang DCS kaya nakita niyo mga sugat na namin spongtod guys. Ay, sintro na ako. Mga lalabit yung sintro guys. Bahala na huwag ka muna kung i-adjust kaya agad guys. Inis guys, businis. Isa, duwa kay butas ba? No? Kaya yung mga kwan ba, bitin na ba? Ayun no. Bahala na huwag basa-basa sa guna. Sabi ko kayo para. Kamyo ba? Sugot ko bugat eh. Haros-haros yun. Kaya ko, grabe na. Cowboy ba? Vlog yun. Damang. Lay, bitaw lay. Damang. Ay damang guys. Nasilibro na itong mana. Pag gamit sa tawa kayo, ay, Cambio sa mo? Ay, sasong kay. Kasi mga nakikita niyo tayo. Hindi. Klaro, pero ka kamera ko. hindi ispat ang ganda-ganda pa. Ito pa ito na dyan. Dahil ka na mga kauban guys eh. Hangin nun kayo ni. Daghan rin hangin. Puro guys. Hindi kayo tamak-tamak guys na. Dugay ang pahit, wala na ganyan nung kayo ispat gud. Ya, tapi tapos pa rin ma'am. Ba, Una-una mo, po ilit ba? Panos mo sura bay? kani raw nga akong kamento makita na ni Joha eh. Ay, wag na ako eh. Uy, yan na ako eh. Cheers sa kan. Nagpulog mo nga na. Kada fit. Ayo. Tara. Dali ta. Andok may si dagat ng buntag karon na yun ng gabi eh. Ako yung ispat tayo nga yung mga kagwang ba. Ang kumuha sa bike? Tigam do. Sige guys, yung usap lang. Buwan. Alam niya ang exercise. Hindi na, dala po sila. Bawa. Nilo tira. Ay, bisa. Ganda wala na ganda. Mag-ano video na nag-scar daw tanaw scar na bari siguro. Dako ports, dako to ports. Tungaron. Umbot mo, ganun.
cellphone eh. Ini ada lakaw-lakaw eh. Okay, balo. Ito man itong isa pa doon. Lain man kay pag una ning pick up oh. Dako-dako tong isa. Di man kay pagtagak kay nang tapok man tong spot diri sa ilalom. Lupad. Dong. Nara pa diyang isa. Hunter may ganito. Anak ra. Guys, main gabi kaninyo dia. Tara. Mo tagluyang sa kauban guys ito. Mustalan. Kira. Kami nagsingot ako guys. Kasabuk. Ingat lang kami nagsingot ako. Muna saktong exercise guys. Kanang mga gabi-gabi. Di na lang yan ito palabihag ko sugot ang tingog kay. Kaya ito palabihag ko sugot ang tingog. Napita sa gubat. Sunod na kayo. Huwag lang ta. Chill lang na. Kita pa na kami samok. Karang kita rin makadungog sa ng tingog guys. Mga amigo, nana sila sa atbang mga amigo. Mga nag-ispat-ispat ga sila na. Tawag tigas o. Nag-ispat-ispat ga. Ano to? Turo. Wala na danag na. Danag na. Wala tayo ba? Sumo ka man. Narjan, bantang ka no. Ano ka dyan, Narjan. Na, turun tingin makuan, lawas. Tubang mo. Ay napikipon. Agak ginatay na pagbalik. Dai, giti dai. Pati lang. Sige. Pili mo ka naman mo. Patay na. Ginatay mo. Ulo ka boy. Sa kanil. Yaw. Naraw, ispatar ko ha. Naraw, bantang kay na. Gawin mo ako kusok ito. Naraw. Palong nga na yung spot. Palong nga. Kanero yung spot. Ay. Pupas na na pa eh. Bumbahin. Patay na na eh. Katkatan na. Wala ginigiyok. Ito ang itong. Pagat na ba? Lugat lang. Apa? Pantakaran na. Hindi ka klaro do. Klaro guys kamera. Lilo na guys ha. Batuan din ako bisi. Wala na dyan. Super gila siya guys. Gusto ko rin gila siya guys. Wala yung stability sa nawa na po. Nawa na po lang dito. Bali dyan. Wala na. Hulog na. Ay sa ato, magtrato ko. Sa kapit kung pagkas ko. Puyo. Hawding. Pati ko. Garotang galagan. Dito ka dito. Sundang. Maak na naman mo. Wala. Wala nga. Gamay na day. Tapos ano yung Matay na. tara. Sundang. Gamay ba?